Straight to the Now, point. atong balikan ng atong mga isgutanan Robotaga, mga kaigalaan. Si Tourism Secretary Tourism Secretary Cristina Garcia Flasco. Wa naman yun. Gitangtang na mga higalas Malacanang. Wa maka-perform. Wa ka-perform. Wa gyud mga higala makapakita og kanabang serbisyo ba nga maayo nga makapalig-on sa turismo. Kay atong ikumparar mga higala sa atong mga silingan nga mga kanasuran pagkalayo in town sa Pilipinas. Nga naman, kadtong ila mga tourism secretary, kanang sa Vietnam mga higala nga tourism secretary, kanang sa Thailand, kanang mga pare-pareha ron tanato ba? Sa gilang Singapore kay, ngilingig naman kanang Singapore. Pero kining Malaysia, Thailand, kining mga Vietnam, una pamantakayan as una. Ang ilang mga tourism secretaries dito mga kagalaan, doon nagidinagko kaayo nga mga gihimo aron nga ma-attract ang mga turista. Nakig-meeting ang sa Vietnam mga higala nga tourism secretary nila, nakig-meeting sa mga association sa mga hotels, sa mga airline companies, naghimo sa mga packages day. Kung saan tani nga ma-attract ang mga turista nga manganhin sa ato. Unya ang ilang mga higalang mga tourist destinations gi-promote. Inig-promote sa tourist destination sa Vietnam kanang Saigon, Ho Chi Minh. Dito mga higala sa pikas pod nga syudad. Daghan man mga kon sa Vietnam, inig-promote nila ang ilag yung lugar mao ilang i-promote. Sa Hanoi, sa Ho Chi Minh, kadtong mga Kochi Tunnel, kadtong during sa Vietnam War, nga ngadto ang mga Vietnamese may gala sa Ilawom, Manago, ipromoto nila. Nya doon na sila War Museum. So katong ganahan nga mga to para sa tanaw ka sa mga gamit sa una panahon sa gira, naapos sila War Museum dito. Pero sa ilang pag-promote, og imong tanawon mga higala ang ilang the way gi-promote sa ilang Vietnamese nga Secretary of Tourism, kada yung area nga ganahan ang tao mo adto. Wa gyud ka kakita sa naong sa ilang tourism secretary nga mo nagbansiwag. Straight to the point. Kumpara kay Cristina mahigala. Ang atong promotional materials, ang magazine, ang iyang naong may nagbansiwag. Straight to the point. Sa pag-aris pa rin nila, may nga pa rin naghaman sa amo ng naong nga. Ayaw, ang ako ba di sa pagpanaway physical nga unsa ba? Medyo okay man Christina sad. Pero dili man na mo'y arion sa mga foreigners. Di man na mo'y arion sa mga turista. Nawa, ang kinini ang mga higalang may pagkatakura gid ang guwen niya, ha? Kay kana magasin may gala iyang naong may nagbansiwag, katos guwen pod. Manghatag mga higalag notebook sa mga bata kunuhay nga gastos gobyerno, pagkaipal na lang yun. Kwarta sa gobyerno, mo gipamalit og notebooks, gihatag kunuhay sa mga kabataan, ang iyang naong may nagbansiwag. Mo tourism secretary kana ba ako kumpara ha tawa. Day notebook mahigala si Gwen iyang naong gabansiwag. Nalupig sa Cristina kay mas dako mang naong Cristina. Muna nga ikaw tourism secretary, political accommodation ka diha. Kay tungod lagi Garcia Country kuno ning Cebu kaniadto nangangkon sila mga higala mauna. Di siyempre gamahanan kay nikabot dito sa kauluhan. Nabutang ka dili ka matangtang basta-basta lang kay makuyawan mo sila nga ang Cebu unders command ba ni Gwen o sa isulting Gwen maorbay tumanon sa mga subuanon may ilang pagtuo. Mo nang gipatuo nila ang taga dito sa kauluhan nga Garcia Country ni kining Cebu. Mo nang uban may galag himuan ni Garcia Country mo. Lagi ka lang ni katawa mga higala. Wa sa kasabot sa trabaho isip tourism secretary. Unsa may adtuon ni Cristina kumpara ko secretary may galas tourism sa Vietnam o sa Thailand kana mga pare-pareha ta nato ba Malaysia, Indonesia, bian man ta. Ang ilang mga tourism secretary dinagko ang gihimo nga katog yung mga
association sa mga hotels, mga kuan na pag-attract nya giayo nila ang mga tourist destinations nga mao gi pakita. Ikaw muhin ko ako panalitan ngadto kog Vietnam adtuon ko ginang Kutsi Tunnel gipakita magkasa kuan mao din ni mao din ning ilang giadtuan day panahon sa Vietnam War ang mga Vietnamese ito manago sila pwede na taksuda dito mo imong adtuon dili kay magbutang ka na karon nya na ang naong sa tourism secretary. Makaingon man kay di lang ko moadto kay basig dayon sudot us bangag dito mag-atang na to ning tourism secretary. Ja Christina may galawa gihinungdan. Prangka pag-istorya ha. Ang apil-apila niya mga tog ribbon cutting. Kana lagi mga ribbon cutting nay. Nay mga magpa-kuan-kuan siya sinina, mura sag model sa mga sinina. Tanawa ha, ako example kani nay lutos mga kagilaan nga mo ay gustong adtuon sa mga turista. Ang iyang naong may klaro pa sa lutos. Tanawa ko no. Tanawa kini. Kini. Asa man lapitan ni day? Asa lapitan ni day kining lutos? Nga may kuan sa Mindanao area day. Kini mga higala si Christina posting klaruha ang lutos sa likod dili maklaro. So mo na hinungdan nga karabang tourism secretary ba nga wa sa kasabot unsa iyang trabaho mga higala. Wa Pirmiro, nangupya mga kagalaan og promotional materials. Wala kapalag guys at the time. Kay mo lagi na mga kagalaan nga hadlock sila mahigala kay nilaban ko din sa Gwen day. Unya ang ilang style ani nilang Gwen kay Christina. Ila dayon pa kanon dayon ang mga mayors day nga I stand with Governor Gwen, I stand with Christina Flasco ina na. Apirmaho nila manifesto karon. Tangtang si Christina, wa na may pirma manifesto. Gitangtang kay wa gyud. O ako i-evaluate akin si Christina wa gyud. Tagaan na sa laing trabaho nga kwan. Dili gyud as tourism secretary. Na pala ako lang pugong-pugungan ako mga terminong gamiton sa kahanginan. Inon ko lang nga wa kay gyud Christina. Kadalagudan, pagbago pa na siya mga higalang na tourism secretary, ultimo, promotional materials ng Upias Christina. Unya kana maguday mga higala, karon pa ko naka-kuan gyud nga grabe din kini mga vloggers day. Ngilngig kini mga vloggers. Mao man iya nasukan nga, mao man gipasamangil ni Flasco gani nga Congressman Doc Flasco nga ni pirma ko na siya sa impeachment batok ni Sara. Tagaan sa pirma sa impeachment kay kadto kuno mga tao ni Sara nga mooy kato mga vloggers ba mooy naka-detect mooy naka-notice nga kadtong mga promotional materials gigamit ni Christina mga kinopya. Ingon Sara mo ko'y labot ang mga vloggers di man ako na under nga madiktahan ko na sila. Pero mooy nasukan ni Doc Flasco mo kuno ni pirma siya. Usa na sa iyang rason sa impeachment mahigalang Sara kay ngano kuno wa kabadlong si Sara Duterte sa mga vloggers. Kana mga vloggers, lisod ni mo ng badlongon. Nay mga vloggers nga, mulaban may gilas mga Duterte, doon na pa mga vloggers mulaban sa mga Marcos, unless kung kanang vlogger mga higalang naa, o nagdawata na mga higalag payula, kana mabadlong na. Pero kanang imong opinion lang kaugalingon, di man pwede kang diktahan. Di man pwede mong diktahan. Mabitaw, kami bitaw sa DYHP mga higala, kini akong opinion ko ni. Dili pwede, desibo nga na imo diktan ako nga, kanimo ikono, kanimo imong hisgutan kani ayaw ko buti sa akong hisgutan. Nga naman tayo freedom basta kay kita mga higala nga dili ta mo apil-apil o dawat-dawat ang mga malitang kwarta. Doon na tayo kagawasan. Dili pwede tang diktahan kung sa itong isyo. Sumuna nga dili madiktahan ang uban nga mga kuan diha. Moy lang nasukan. Kay kini ko mga vloggers mahigala sila naka-kuan sila maoy naka-notice nga uy kinopya man Nganon dali man gud ang manotice mga higala. Mawita kong giingon kining NBI, Ombudsman, si Lacson nga PNP chief. Kung gusto sila nga ilang imbestigahon kanang 18 Marines, na ay mga pictures gi-attach sa affidavit sa 18 Marines
nga naay mga taga ICC ila na picturan, naay mga malita-malitang kwarta ila na picturan, naay kwarta mahigala nga pagawa sa malita kay giihap ilang gipicturan, naay gi-deliver pinagi helicopters. Kung tininuod ng investigation ni Lacson, ni Remulla sa ombudsman sa NBI, inyo nang ma-check ka ng maong mga pictures kung AI generated ba na, edited ba na, or original picture na. Straight to the point. Maninong dan Christina, nasakpan siya nga kining iyang promotional materials, mga kinopya. Straight to the point. Jesus Ginoo ko. Gipatuo ta mahigala ining Garcia nga mga bright kini. Purya sa uban. Pero si Christina mo naghatag na tong ideya nga, oy, unsang kalakihan nga nangupya raman di ay. Wala to'y labot tong ubang Garcia, ha? Ha? Pero si Christina, kayo ko bida, labaw pa ni og nag-eskwela si Christina, nangudigo ni. Nasakpan nga ang iyang promotional materials, kanila na tinapulan ba? Tinapulan nga kwan, kaniyo nag-itsa og pukot. Pag itsa og pukot, kini gigrab ra dayon nga picture sa Thailand. Ngano man? O mag-shoot na tayo, dako man mo budget. Pila man ka milyon ang budget ninyo atong mga promotional materials. Ngano man nagya ang butanding may atong gipicture, videohan diri sa may Uslob. Ngano man dayo og kining atong mga beaches diri sa Boracay may itong videohan, ang Palawan. Sus Ginoo ko. Kini pag itsa lang og pukot, mga kaigalan kasayon ng itsag pukot. Bisag si Royal Kirante na itong sugo pa itsag pukot sa SRP pwede na. Sus nang grab o mga pictures niya may bawaan man ka ana. May bawaan ka na number one ka na smita mo ko ana. Karon po karon kasabot-sabot na gyud ko ka nagkuan, technical mo na kayo. Sus karon mahigala kini lagi mga kaigala ang atong trabaho na sa media. Ako di man kay ko kuan gyud ni mag post ana. Karon do ikatulo na nako ning Facebook page. Wala nako kay tagdan pero karon ako na nagikuanan nga na ako'y Facebook page kana na ay Attorney Rufil Banyok na check blue check mark mo na akong Facebook page. Ako di apil-apil na nagikuan na kay mabiyaan man ta mahigala og di ta maapil-apil. Napugos na ko apil-apil pero nalingaw naman na sa ko karon. Post ko mga may buntag ni ka buntag na ako'y mga post mahigala na hasta textos Biblia ina na. Pero na-apil po tanan sa itong pamahaw ni store ato na sing apil og post. Pero mahibawaan ka na nga kanang maong picture imo makasabot ang mita day. Kanang mag-grab lang kag picture, mabitaw na kami. I-acknowledge ka na muna. Kinigira karon sa Iran. Grab na mo picture na para for purposes nga ma-present sa itong programa. Ato na mahigalang gi-kuan. Ato nang gi-acknowledge. Acknowledge ato kay di man na ato picture. Makasabot ang mita kay na may copyright mga higala nga kuan. I-check ng copyright nimo nga. Labi na ko mga Facebook pages nga kuan. Daghan-daghan nag followers ba? Kini gani ako 400 pa man akong followers kapin kay ikatulo man ako ang unang Facebook page ko nawagtang. Ambot na unsang hitabua. Ikaduha may gala nawagtang karon nagpa kuan ako check mark nako blue mark na kay aron nga maproteksyonan ning akong kuan FB page. I-follow lang sa ninyo diha. Napunta YouTube channel Attorney Rufil Banyok no sa YouTube. Kini ni ang naapil-apil na kita na. Kay mo naman inani naman gyud ni ang atong dagan ron. Wes kay radyo ra ta mahigala. Forced by circumstance na magitang mo adapt na gid ning internet ron. Okay ra pod kay ang mga tawo sa tibuok kalibutan day nakakita na mahinon nato sa Cebu. So muna ako YouTube channel, i-follow lang ninyo, i-subscribe lang ninyo din ha. Yan na punta itong Facebook page kanang na Attorney Rufil Banyok kanay blue check mark. Dahil ako kay bao nga di ka pataka lang upos-post lang kay ang mita mo palag sa ding mita day. Basig magpakuan-kuan lang na diha pero wala mo palag sila nga nganong nanguha kag picture nga lain. Acknowledge mo. Butangan nimo acknowledge kinsa ng picture. Mo nang ako bitaw kabantay mo na kung mag-discuss ko rin ang report ni base sa Philippine Daily Inquirer mo ana kita. Kini report ni gikan sa Philippine Star. Ayo ang kuna imo na. So mo na nga ang uban nga mga kuan mo post mo tangan gyud kahibaw kag kinsay owner imo nang ibutang credit to kuan ana. Ug wa gani credit to the owner day. Manang CTTO. Credit to the owner. Pero si Christina mahigala nangawat og picture nga dili ila mga kaigalaan nang grab og picture wa gyud bisag CTTO na lang.
kung ordinary ka nga, magtanaw lang, nagtuo ka, mahigala ka na, di ba, suito kayo, pagtanaw ni mo, uy, mao din yung tumatanaw sa Pilipinas, unsa man na, ilad ka na. Matang ka na sa pagpangilad. Kaya na, kining airport nga gipakita, unsa man ang airport nga gipakita, pwede man og ang airport unta sa Mactan na ito ipakita. Pero kining airport nga gipakita, ang runway ni sa Switzerland. So, magkaingon ang mga foreigner, kung dili kay suito niya, uy, kinindot na sa airport sa Pilipinas, pag-abot nila, pangitaon ng airport, tawa man. Ha? So, usa ka na kamatang mahigalas pag mislead ni mo. Oh, nindot na tong airport sa Mactan, bisa ka na itong butanding mahigalas ako, nindot na, nasa Oslob. Wala i-feature. Kay nanguha ra sila mga picture sa gawas, nga mailhan man na. Ulaw kaayo, oy. Nailhan mga higala na hibawaan nga kining tanan nga gigrab nga mga pictures dili di ay sa Pilipinas. Jesus Ginoo ko kadakong tamparos ana. Wa matangtang sa Kristina ato panahon na kay ligon pa man siya ato panahon na. Nabalaka mang Malacañang tangtangon siya kay diya pa siguin sa kwan Kapitulyo nya gamahanan kuno sila kay kanirabang Cebu Garcia country ni ha. So bisan unsa kadakugsa ni Kristina at that time wa sa matangtang. Ha? Gamahanan mo kunuhay sila. Nahibaw-an na kadugayan nga wa man daig gahom ni sila. Pildi man yun. Gilampaso man Gwen. At tumilabay ang eleksyon. Gilampaso. Mismo gani sa lungsod ni Kristina Mahigala, gilampaso. Gilampaso sa Gwen Garcia. Wa na. Karon human at tumahigalang iyang papangupya. Ang iya naman po mga higalang naong mo iyang ipromote. Wa na mangupyas Kristina ron. Pero ang iyang naong na mahinon po gibutang sa mga tourist destination. Kung saan man pagka anha sa mga foreigners, may mo anha lang kay Kanalas Kristina, may mong anhaon. Ang imong ipromote ang lugar, dili imong naong. Sus, pagkaipal na lang yun. Kung saan may nagtabo, nabiyaan ta mahigala sa atong mga silingan nga mga lugar. So, wa na gyud sige na hata pulihan sa Kristina, wa po'y ganahang mo puli day. Wa ganahang mo puli kay mo lagi malakas na mahigala nga medyo mangaway ra bagyo mga kagalaag pulihan. Mura ni sag naiduaan mga kuhaan ni magduaan, ligid ni Kristina ina na ba. Nya mangaway mga suliti mo nang paugat yun di gyud mga higala mo hawa. Parparihan ning Torre bitaw. Bita-bita lang si General Nicolas Torre kay PNP chief siya wa na sa gitangtang sa mga kagalaan. Di man sa may naka 4-star general, di kisa mo resign. Sinartatis, gibutang na, di magis Ture, giulog-ulugan sa Ture, ari lang ka sa MMDA, General Ture. Sagi lang, o di na ka general sa PNP, kay general mangyapong ka, general manager gyapong ka sa MMDA. Ang nakabita-bitahan lang sa MMDA, kay at least klaro na ang opisina ba naam ginang MMDA sikat-sikat mo sana di gyud sa parihag coverage sa PNP chief bisag unsa mo imagine PNP chief Pilipinas gud na imong gida pero MMDA ka ang imong jurisdiction kutobra kadto sa Metro Manila Development Authority pero kining kang Kristina Mahigala giulog-ulugan pud taon siya sige kana nang wagtang na kada sa imong tourism secretary gihimuan sa Mahigala kwan na sa ranggo posisyon ni Kristina karon bag-o Presidential Advisor Presidential Advisor for Sustainable and Resilient Communities. Prangka-prangkang pagkaistorya mahigala sa iyang pasiksisiksi dito sa Lake Cebu Lotus Garden sa Cotabato. Inday kanya isip DOT Secretary karon gibutang siya mahigala sa Presidential Advisor for Sustainable and Resilient Communities. Tinuuray lang, karon ba ko kabati aning maong posisyon? Wa gyud posisyon na kani adto, ha? Himuan lagi sa posisyon niya mahigala para nagyud pag-ulog-ulog ba? May pa ka naman klaro nga posisyon ba nga kanang MMDA na magina klaro magina day. Gibutang story dito bala gamay-gamay. Katawa na story nga okay man kuno iyang sweldo na. Pero ang iya mahigalang self-esteem apektado gyud kay gikan kas Pilipinas imong mga higalang coverage. Ang imong jurisdiction Pilipinas karon gibutang na lang ka mura kag isda gikan sa laod. Gibutang na lang kag fish pan nga gamay.
Mao po ni si Christina nga, di man gimuhawa sa tourism secretary giingnan tangtang na ka. Nya ilang kabala ka na po imong ginagmay dire. Aron nga dili kay lain paminahon presidential advisor. Buwan uli niya mahigala sa liluan. Niguli sa liluan niya. Mangampanya sa tupuhon sa mga konmingo siya nga. Wa kini dako granggo gyapon siya wa sa tangtanga wana. Kini ni ang gihimo sang tigtambag. Kay may kag presidential advisor tigtambag man kuno na. Arihal na may gala tunoy gitangtang kani adto sekretary wa gi kabutangan lain na gyud. Nya di man mosugot matangtang mahigala. Agi tangtang para di pud kay masakitan gibutang-butangan lag Presidential Advisor on Special Concerns. Doon na po yung usa gitangtang nga wa na may kuan gyud para di kay masakitan yo gibutangan Presidential Advisor on Peace Process on Special Concerns. Wa gabae. Jesus Ginoo ko. Karon pa ko kadungog ining rangguha. Usa may binisaya na Presidential Advisor sa tupatig tambag sa presidente for sustainable sa kinini ang kinini ang malungtaron and resilient community sa tupa lig-on nga komunidad. So to tigtambag sa presidente sa malungtaron og lig-on nga komunidad. Jesus Ginoo ko. Wa gabae. Kanang tangtangon ka serbisyo unya murag aron di kay sakit day ba? Murag wa na kay inig uli sa liluan ani may sungugon na wa gi tangtang gid ka wa gi kay pulpul gid ka gitangtang ka god. Para dili kay tantong pulpul inyo na wa man tangtanga gitaga agranggo presidential assistant, presidential advisor, tigtambag sa presidente na ang ngiga. Wa gabae. Mura na may galag presidential kumatay ka day ulog-ulog ba nga kon ba usa sa unang tangtang po ingnan ay lang okay ra ka balhin ka presidential advisor on food security.